salamat sa inyong paglahutay. Ug nini kagabiyon karon ang atong pagahisgutan anaa sa ikaduhang Korinto 13, 5 paingon sa 10 mga igsoon. Apan sa dili pa mag-ampo na kita. Labing gamanan nga Dios among amahan, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagtabang, paguban, Lord, pagiya sa imong balang espiritu, sa among mga pagpadala sa among mga pag-ampo. Ug ni kagabiyon Lord sa among pagpaminaw sa imong buhing pulong, padayon na mo hangyo ang imong balang espiritu Lord, nga mo'y lamdag, maghatag katin-awan Lord sa imong buhing pulong Ginoo. Lord, wala kami mahimo, Lord, dili na matugkad ang imong kalam kung wala ang tabang sa imong balang espiritu Ginoo. Lord, andamo nimo matagos sa Ginoo Lord God, ang mga kasing-kasing na masintro, mapokus, o paminaw sa imong buhing pulong ng kagabiyon. Ikaw ang mong saligan nga magadumala sa tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Amen mga igsoon. Okay. Ang atong teksto ana sa ikaduhang Korinto, kapitulo 13, versikulo 5 paingon sa 10 mga igsoon. Bisaya nga version, sundi lang ko mga igsoon sa pagpaminaw. Giingon dinhi, susiha og hukmi ang inyong kaugalingon aron pagtino kung nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Nahibalo na kamo nga si Kristo Jesus anaa kaninyo. Gawas kung napakyas nito. Pasaligon ako nga masayra ninyo nga wala kami mapakyas. Nagampo kami sa Dios nga dili ninyo buhaton ang sayop. Dili aron pagpakita nga milampos kami kun dili nga buhaton unta ninyo ang matarong. Bisan pa kung kami daw nangapakyas. Kay dili kami makabuhat og bisan unsa nga sukwahi sa kamatuoran kun dili alang lamang sa kamatuoran. Ikalipay namo nga huyang kami basta lang lig-on kamo. Busa nagampo usab kami nga mahingpit unta kamo. Mao'y hinungdan nga gisulat ko kini samtang layo ako kaninyo aron inig-abot ko diha dili ako magmahigpit sa paggamit sa otoridad nga gihatag sa Ginoo kanako. Ang otoridad sa paglig-on ug dili sa paglumpag. So muna mga igsoon, sa Bisaya nga Bible, ang headings niini katapusang pasidaan ug pangumusta ni Apostol Pablo ni. Sa English nga version NIV, conclusion ang gibutang diha mga igsoon. So ato ning giuluhan og susihon ang ebidensya sa pagtuo. Susihon, subayon, klaruhon, pangitaon, hilngon. Sumala sa Biblia kung mao pa ba ang atong gisubay nga dalan. No? Kay base na saag na ta, abi lang nato nga sakto pa nga dalan, makurat na lang unya ta mga igsoon. So makanunayon nga pagsusi kay lagi usahay ang atong gituohan nga sakto, mao day ang magdala ka nato ngadto sa kaalautan. No na mga igsoon, magmabinantayon diha sa atong pagpaminaw sa mga wali, no? Kay daghan naman kay online nga mga wali karon, mga devotional, no? Uban pa nga mga mapaminawan nato, madungog nato. No? Naay uban nga maingon nga ang kaluwasan daghan ingredients, mao ni. No? Kulang ra ang gibuhat ni Ginoong Hesus. So, muna atong susihon, una punto susihon kay basin napapag na ta, no? Wala na ta diha sa insakto, wala na ta nasubay, wala na ta naka-inline, no? Ug kita mismo kung makahukom kung sakto ba ang mga ebidensya nga makita sa atong pagkinabuhi. Kung sakto ang atong isubay, sakto ang atong nakatunan, mo resulta magina mga igsoon. Kung naginabuhi ba kita diha sa pagtuo nga atong nadawat diha ka Kristo. Muna atong pinakaklaruhon yun, no? Muna ang gimension diya, muna atong pinakaklaruhon. Si Pablo mo ginayang gipaklaro kung naabag yun ang kasiguruhan sa kaluwasan. Sama sa gisulat sa unang Juan 5:13 na gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayon nga kamo may kinabuhing walay katapusan. So kana siya nadawat ba gina siya
mas naklaro na sabtan og gikinabuhi, no? Kay si Pablo kumbinsido siya na nahatag niya ang insakto nga gospel, insakto nga Hesus, insakto nga kamatuoran. Grabe no, kamatuoran na insakto pa. So iyang nahatag na sa ila, no? Katong dimension ni sa atong gibasa, no? Sa sulat ni Apostol Pablo gilamdagan sa balang espiritu, nahibalo na kamo nga si Kristo Jesus anaa kaninyo. Gani mingon si Pablo, masaligon ako, no? Masaligon ako. Og sa unahan niyang gingon kay dili kami makabuhat og bisan unsa nga sukwahi sa kamatuoran. So munang paglig-on, pagdasig nga ni Pablo nga masaligon siya, kay kabalo siya nga ang nahatag niya sa katawhan ang iyang na paabot mao gayod ang kamatuoran. Klaro niya nga nahibalo na mo. Dili na mo ignorante, ano? Wala na pagkulang si Pablo kanila. Kanang iya pahinumdum lang kanila kay basin napapag sila sa ilang pagkinabuhi. Wala na subay, wala na in line sa kabubuton sa Dios. Munang very important jud mga igsoon na makabalo ang tanan nga nadawat ba nila ang kasiguruhan sa kaluwasan, no? Kay package naman ana ang tanan mga igsoon, kaluwasan, pagkamatarong, pagka-obedient, pagkinabuhi nga kahimut-an sa Dios, kay magpuyo man human dawata tuohi sa ligi ang maayong balita ang balang espiritu mudwil ang mupuyo, no, sa tao, no? Amen mga igsoon. So ato ba kanang nadawat o ato ba kanang nasinatian? So kinahanglan gayud nga magsusi ta aron masuta nato kung say naa sa ato mga tinguha sa atong mga kinabuhi, no? Basin madala na ta sa pulos kalibutan, no? Itong pagkinabuhi. Okay, para naman abroad kay gusto naman abroad kay naaman ta sa kalibutan. Pero kana ba nga pagkinabuhi nimo sa kalibutan makapahimuot ba na sa Ginoo? So basin pulos kalibutanon kayo ug wala na tay pakialam nga wala na tay pagsala ba kung kana makapahimaya pa ba sa Ginoo ang atong mga ipambuhat. Murag gibasihan lang ba nato nga basta kay present ko sa mga activity sa church, no? Sa unsa nga activity na ako. Pero pag abot sa ubang adlaw wala na dayon pakialam, no? Muna ang awhag ni Pablo sa taga Corinto nga susihon aron masuta kung si Kristo anaa ba kanila o uban ang panghinaot ug pagampo ni Pablo alang sa pagpasigulig kanila ngadto sa Dios. So muna ang una nga punto masusihon ang ebidensya sa pagtuo kay basin napapag na ta ug human magsusi kung nabal-an nato nga sayop, no? Maliko nato ang atong nalabyan o nakaligtaan. Kung wala nato man ang unang lakang sa pagtuo aron makasiguro sa kaluwasan, no? Kung wala nato na madawat atong balikon, atong subayon. Kung kato ako pagdawat sa una sakto ba to? Pinasing-kasing ba to? Iunay ba to? O nahaan na bugid nako ang assurance of salvation. Sa muna ato susihon dayon kung nabal-an nato nga nahimo nato ang unang lakang sa una sa atong pagtuo galing lang kay medyo nadala ta sa bulog sa bira sa kalibutan, gani mabati nato ang mga tinguha sa pagka-Dios noon ang kinayahan ni Ginoong Hesus, no? Kay naa man ang balang espiritu apan wala nato siya pahariya, no? Sugod karon ato niya dungog atong paharion ang balang espiritu. Una maghinulsol ta nga wala nato siya tagay gigayon, wala nato gibaliwala nato ang iyang mga pagsubok tungod sa atong pagkinabuhi nga dili mao. Wala magigsoon maghinulsol ta ug magsugod na nga atong paharion ang Dios sa atong mga kinabuhi. Sa verse 7 nag-ampo kami sa Dios nga dili ninyo buhaton ang sayop. Buhaton unta ninyo ang matarong. Sa lig-on kamo nga magkinabuhi mao kanay nagkinabuhi sa pagtuo, no? Busa nag-ampo usab kami nga mahingpit unta kamo. Sa ikaduha nga punto aron dili masilutan, no? Sa verse 10 mao hinungdan nga gisulat ko kini samtang layo ako kaninyo aron inig-abot ko diha dili ako magmahigpit sa paggamit sa otoridad nga gihatag sa Ginoo kanako, ang otoridad sa paglig-on ug dili sa paglumpag kaniya. Kay sa pasidaan usab niya sa verse 2
sa atras ato atong ibasa, no? Pasidan-an ko kamo nakasala kaniadto gang uban usab. Gisulti ko na kini kaniadto sa ikaduha kong pagduwa kaninyo. Apan isulti ko na usab kini karon nga nalayo ako. Sa sunod kong pag-anha diha silutan ko gayud kamo. Kay nangita man kaha kamo kamatuoran nga si Kristo nagsulti ginaagi kanako. So unsa ka nga silot, no? Kay gingon diri sa ikaduhang Korinto 2:1, busa nakahukom ako nga dili na lang mo ana kaninyo pag-usab aron dili ko kamo kahatagan taguol. Ang duha ang mahimong dangatan, no? Ang pag-anha ni Pablo either paglig-on, dasigon sila, or lumpagon. Silutan, pahamtangan sa mga disiplina. So daghan naman unta, no? Ang ilang nakita diha sa mga milagro, kaalam, mga tinguha sa pagtabang, ang gihunahuna niya ni Pablo ang kahayuhan sa uban, no? Kapila gani si Pablo miingon sa iyang sulat nga gigugman niya sila paayo, no? Apan usahay mga igsoon mahurot ang pailog sa mga alagad sa paghulat kung kanus-a paghinulsol ang mga nakasala. Kulang ni anang puntuha alang sa dungog sa Dios ug kaayuhan sa iglesia dili na angay pasagdan ang mga malapasot. Kinahanglan na disiplinahon, no? Mo gamit na sa otoridad ni Kristo diha sa pagdisiplina. Diha nila makita kung ipatuman ni Pablo ang paggamhanang pagdisiplina uban sa Dios. So, ana po lang ato mga leader, no? Na mga panahon nga para sa to bugat ang ilang ipahamtang, no? Sakit dawaton ng ilang mga pagdisiplina kay kana kinahanglan man. Sahay kanang yung pinagkalisod dawaton kanang walay exact bitaw nga date, no? Bisa exact nga adlaw kanus-a mahuman ang disiplina kasagaran gidaghan. Daghan dili makaagwanta sa unsa kay mas bugat ug sakit kun si Kristo mismo ang disiplina kanato. Pagkaluluoy kana sa tao, no? Kun si Kristo ang disiplina. So mo na ang awhag ni Apostol Pablo sa dili paglangan o maghinulsol na mga igsoon. Ingon siya sa unang Korinto 9:27, gimanso ko ang akong lawas ug gipantod kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangga. So siya mismo iya yung gi-train ang iyang lawas, no? Kay siya nag-awhag sa uban niya, no? Siya di ay, no? Wala niya kinabuhi so muna nga gipanton na ay pagpanton. Gani sa verse 10, sa kinasingkasing naghangyo kami kaniya adlaw gabi nga iya unta kami paanhaon kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga kinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. So mo na ang dako tinguha gayud ni Pablo nga mulig-on sila og mutubo. So mo na atong challenge mga igsoon kung para kanato para kanimo kanako kini nga mensahe giawhag ta sa paghinulsol, pagsusi. Dili na anang pag-ingon nga wa man ko'y sala. Tanan ta mga igsoon na sala o dili na ta anang ingon nga ayha na puho na kay basin maggrabean ta. Dili na to ipaabot nga mas grabe ay hinuon ang pagdisiplina nga si Kristo Jesus mismo ang mohatag kanatong disiplina. So mientras sayo pa na ang pasidaan sa Ginoo nga susihon nato ang atong mga ebidensya sa atong pagtuo kay basin dili na mao ang atong pagkinabuhi aron dili ta masilutan aron madawat nato ang paglig-on dili ang paglumpag mga igsoon. So muna ang atong panapos susihon nato ang atong mga ebidensya sa atong pagtuo diha kay mo resulta man gyud sa atong pagkinabuhi kung sa atong ituhan mao man atong ikinabuhi out of the abundance of the heart unsa ang maasa nagpuno sa atong kasing-kasing sa atong una mao gid na ang mugawa sa atong pagkinabuhi. Kung basuta nato nga dili mao, uy Lord, tabangi ko, giyahi ko, pasaylo ako, tuloy ko, pabalik ako sa isak dalan. So, kana mga igsoon ang atong pagdasig o paabot, no? Sa mensahe sa Dios nga nagapahimangno kanato mga igsoon. Dalaygo ng Dios magampo ta. Labing gamahan nga Dios among amahan sa langit. Salamat kayo sa imong pagkamaayo.
magpadayon ka nga magatabang na ang among mga nadungog karon dili lang kini molabay nga kawang kundi mamuhat kini sa among mga kinabuhi una personal sa among mga tag-usa ug among usab kining ma-share sa uban ang mahitungod sa pagsusi sa kaugalingon, pag-evaluate kung naa ba gyud kami sa insakto nga pagtuo nga nagresulta sa among maayong pagkinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa tanan, kanimo na maibalik ang mga pasalamat ug pasidungog sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O, amen.